Saryo! Balik ka na, Saryo! Sana man sad. Pagdali, oy! Ay. Pesilingan na to sa abang kay bunal ng mayo na. Pubog na sad. Unsa man Dong. sad. Pagpalit sa ditong napkin dong, be. Ato sa merkado dong. Ay, mapagipaghuman na to panghugas. Sus, Sabi, ano ikaw na, no? Lakaw na. Napkin ha, kanang with wings ha. Kuan sukle ani ha. Ah, kadako ana, pila na ng napkin. Pila aw. Nakabutog Mara, batos. napkin ra. Oh, napkin with wings, ay kalimot. O lagi. Sus. Yati. Batuha ka. Sa ganito ipupalit ni mama. Narigid tumuloy sa kundila. Biskot ang batuha eh. Na atoy wings. Ay, oh. Kinamdam na kay shoot may gani in taon di ko tantong kanang timtanon ba. Taas pa kog memore. Magpuna ko dito sa 7-Eleven. Palit ko atong usa dayon. Ikas dapat init pa. Kuanin palitan na sukli ani pala mama. Saryo? Ah, Saryo? Dugaya man nimo. sus. Sinsa juga dagang kay customer may. Dara mo, dara mo. Masa mong napkin, be? Yes, dara. Unsa man imong gidala? Unsa man imong gidala? Napkin. Ya. Dara may ang wings nga imong gisugo. Tanawa magidaghan pa jud na nako maha gitulo na nako makikaybaw ko. Favorite kay nimong wings. Nya kadindot ani mo sus gi sana gikuan din nako magi siguro din nako kato yung bagong luto. Kini bag-o pa may luto. Tulo ka buko tanawa ang sauce, napay sauce, lami kayo na ma pure lang sauce na spicy lami kay na ang ampay nimo. Nga gitulo na nako ang sili kay para muhang jud siya ba. Oh, ngana kanindot ma. Nya gipasla ko na tanan si mong babaron. Ayaw di ma. Palak pa siya, ampay ka na niya wings. Ilason na lagi kay naranapin may. Ilason pa kay kamukaon na lagi ron ma kay nana kay kanang wings anang napin pin may. Ilason pa kay kamukaon na lagi ron ma kay nana kay kanang wings anang napin papantrapo sa mahugaw dere ba. Kidagham ta tantrapo dere. Ginoo ko ka. Sus ka, bright jud nimo suguon bataa ka oy. Bray, Bertigi kang bright giing nati ka. Napkin with wings, napkin with wings, napkin with wings. Dili pako sa manok ug kaning tibul napkin. napkin without napkin ug wings. Without napkin ug wings. Oh, pako, wings. Oh. Sam ni siya. Napkin ba? Napkin nga with wings ba kanang napkin na siya ana kanang sampung sa palalat nga naay ana pako. Ah, Dili kana kadili kani manok, dili kani wings sa manok. Di unsa maka unsa na makasabi? kato ring band-aid sa bugan di ay. Nauto katong naay wings. Ganong gapalit man in taong ka ng chicken wings. Kaya na kuan na pandol magugudito god. Pandul. Pero okay ra man eh. Kini lang mo. Ihapin lang ni sa bugan nimo. Asam ni mo sili. Okay ra gyud. Ana, Perti ka suguan perti ni mong pagkabarayta. ako'y kaon ane. Kami siya. Ikam ka na ni ma? Abi, tumbag. No.
Tangin sus dito.